Kumanaadlaw mga kapudrip, bisaya na pud na manok, duha ka buok ang birada. Tag-ihaw na mga kapudrip. Tagpispisa na mga kapudrip. Limpyo na mga kapudrip. Ug dinhi mga kapudrip, magtadtad na ta. Ginagmay ra na pagkatadtad para sunop gasod ang timplada pag adobo. Ug dinhi natapos ra gasod pagtadtad. Taglapuahan na mga kapudrip para mahutok. Mag-adobo na ta mga kapudrip.